too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your plane. Kamusta na ka siya, no? Okay ra ka siya. Ay. Gusto ko mangumusta pero di lang ko. Nasugda naman din ako. Padayonon ko na lang kini. Kaya ko mapadanas ako sa akong gibati. Sugod sa ko sinugdanan, ani. Wala bigay lami ipadayon o ilusyon kay minyo na siya. Minyo na siya. Okay, pagka ito kamatanan kay ipatumaron to siya tambal siya doktor. Pastilan kiko, no? Sa una, wa man yun ay problema si Sir sa iyang panglawas. Pero ning milabay nga mga tuig, daghan naman, uy. Oh, siyempre na, kay nagtubo namang edad. Unya ka to iyang problema sa panit na unsa naman to. Mabitawang gisultihan siya sa doktor nga kinanglan nga likayan niya ang pagig-stress na. Kay dakong puruan nga mubalik sa ni. Katong way tuog ba, pila ka oras. Makatrigger mo kung siya sakit nang. Unya kiko, kanang ilang ni Inday. Nakastress man na niya. Mau lagi. Ay, ang butang eh. Mamsi tayo may mo anak. Mauserong gini silang duha kung mag-istorya gini silang duha ba? Kasulti o na bayagid kaayaw ko ni Inday kiko ba? Ayaw lang sa nang. Ayaw lang sa. Di lang sa tayo mag-unaon naging ana. Nang respeto na nato si Sir. Kay isa sa biya kita na niya, di ba? Maustad. So may sulti ni Inday na. Kumusta ba siya ni Sir? Man, Uy, mo ba nang? Lugawa no? Nakahimo si Inday na? Posible king wato siya mabalakay. ulagi. Pero lahi naman gud ang sitwasyon. Minyo naman gud si Sir. Ug nakadaig ko ni Inday anong bahin na kiko. Kamao siya mo lugar. Salamat. Humanagid ang shooting. Kapuyas at sa akong mga eksena, uy. Murag bisa ko itong action star. Ato na ko, eh. Pauli na ko. Inday! Oh, Nicole! Good. Wala gyud ka masayo pag sangpit na ako. Manawag ra unta ko nimo pero nakalingi man ko nga naa pa di ay ka. Nga naman dayon ta? Available na ang condo unit nga imong balhinan. Pwede na kang maka-move in karon dayon. Mao ba? Asa man tapit? Ganahan ko makakita. Wow! Kanindot! Dako lagi ni. Yes. Mas dako pa kaysa sa akong unit. 2 bedrooms ko ni. Hanya katong ako, 1 bedroom naman to. Pwede lagi dito na ko dadoon sinang dolor. Pwede kaayo. Wait. Tubagon sa dako ha. Hello? Oh. Oh. Really? Sure. Okay. Sige, diretso na lang dire. Thank you. Si Sir Aldwin to? No. Pero siya ang nagpa-deliver og food na to. Ha? Naibaw siya nga naata diri karon. Okay, almost 6 naman. Iyan natang ipa-deliveran og food. Wow! At man ka is Sir Aldwin ni mo, no? Prinsesa gid iyang pagtagad ni mo. Yes, Inday. Ug wa gid ko magmahay nga akong gibalhin akong kasing-kasing adto niya. Oh. Ang ato na ng food. Sige Inday. Bye-bye. Nang. Unsa may talk ni Inday ha? Ay, padong na kuno siya. May giadto lang sila ni Nicole. Oh, kalawang ba adto? Sorry nang. Murag na pil na magod na ko ng good. Layo na kay si Inday na to. Oh, bisan dili to yuon kiko.
maugid na may tabo. Dili masad na to siya kapugngan. Kaysa tinuod lang. Hagbay ramang gid unta to siya nga angay mapahawa din hiba. Kung galing lang kay siya mismo ang dili gusto. Pero karon, siya naman gid mismo ang giganahan. Ano guna sa itong pinagsamahan ng sa? Nganong anugon man. Nga pwede ra masad gihapon tang magbanding-banding. Pero lahi ra gyud nga nagtipon tang tulo na. Kitang upat ba, di ba? Oh, Oh. nana siya Kiko. Ablihi ang gate. Unsa? Pero Inday, Mo ba, Inday? lain. Wa na magkukuy laing adlaw nang. Straight ko shooting karong si Manahagod. Oo niya, manghipos mo man ka. Andam lang ako mga gamit, Kiko. Di masato na ako dadoon ng kama. Mga personal na magyud na akong gamit akong dadoon. Iya, tuloy lang ti kayo, Inday. Pwede ra sad, Kiko, pero magdaka og sakyanan kay inigpauli din nimo. Mag-taxi di ay. Oh, pwede ra sab. Yan eh. Dili ka lang di ay maghuwat nga mumata si Sir. Aron formal kang makapananghid, Inday. Oh, Di ka lang mangmusta ni Sir, Inday. tuod. Asa man day siya karon? Naara sa taas, sa iyang kwarto. Sukod ganina pag-abot nila gikan sa ospital, wa pa gyud na siya magmata. May gipatuman ang doktor niya nga tambal aron siya makatuog. Ug mapatingali na makamata si Sir. Tana, Kiko. Tabangi ko panghuwa sa akong mga gamit. Sige. Inday panihapon nimo. Human namin ni Nicole nang. Dali na Kiko. Dali na kamutabang sad ko. Oo, nang. Ato na ta? Manilimtan? Nang dolor. Adto na ko nang. Mingaon gid ko nimo, Inday. Pwede ra magbuta magkita-kita per minang. Di bitaw ko moadto sa laing planeta. Ikaw gyud ba? Ay, sige, lakaw na mo kay. Nagkalaom ng gabi eh. Basta kay i-chat lang unya si Sir, ha? Ikaw na mo pasabot niya. Oh, Ngano? mo, liili lang tingali ko niya nang sa katapusang higayon. Ha? Pwede ra nang no. Kadiyot raman. Nang. Uy, pwede kay Inday, uy. Ako lay tubag ni mo, Inday, kay tulala manis ng dolor. Nang, Nang. Sige, Inday, sige. Adua lang. kakusog sa kong kulpa. Mura ko mapugol sa kakusog. Kadungog mo ato. Mutong akong heartbeat. Murag drums ang sa. Niyan ako spiltahan siyang kwarto. Mas kang inig-apply na ako nagbarog siya, no? Makuyapan, tingali ko. Di. Ako sa paminaw, di ko na wabi kasi ka sa sod. Wow, cute. Mingaw, cute. Ay, ginawa, Delphine. Oh, Inday di ay. Hi, Sir Pangkoy. Ay, kulba may heart, kurong may fit, magyod ko, Taod-taod na magkukuha makabalik og sudin yung kwarto. Pero bahala na, Last na bitaw ni. Ayaw na yung saba, si Raha. Ayaw na yung saba. Ay, salamat. Huwag yung saba. Naar siya. Nakita, murag. Naginawa ba ka na si Sir?
bahala na. Muduo lang gid ko. Paghinay lang ko. Magtiniil lang ko aron na, way footsteps. Wala ko'y sandal. Muduol na ko niya. Oh, way footsteps. Oh. Di anakit ko siya tungkod. Mura maginhawa, uy. Hikapon, bi. Dili ko pabugnaw. Inday? Oh, ay! Kabayong ako! Inday? Sir! Buhi, day ka? Oh, nagmata. Oh, Ganyan ako nagmata. Pero, di ko makalihok. Di ko makasulti. May nalang nisuod ka o imo kong gihikap. Salamat ha. Imo kong gisave. Koan, sir. Papasensya nga nisuod ko. Pero, Okay ra. Why problema. Imo gani kong gisave. Salamat. kaya rin ni mong mabangon? Oh. Oh. Uy. Ngit-ngit na sa gawas. Gabiin naman, sir. Mauling gutom na kayo. Sir, ako lang sila pa'y bawon ha nga. Nagmata na ka. Wait lang diha. Wait lang diha. Unahan ninyo iyang kaon. Kagigutom na kuno to siya nang. Gutom na kuno kayo siya. Abi ganin ako patay na siya. Kay luspad naman sa kaayos ang naghigda. Sige, mag-andam na ko kiyang pagkaon. Kiko, tabang silang dolor. Unya ikaw? Sige lang, maghuwat na lang kumahuman sa kaon. Kay mananghid na lang si Kuryag Tarong. Napasadi ko'y nalimtan paghipos. Mubalik pa ko sa kwarto. Uwa naman to gilak, no? Di na ka, sir. Sakto na to nang. Kamu, pangaon na mo. Taod-taod na lang, sir. Pasensya na mo ha. Pero, ugma. Magdungan na dito ang tanan ng pangaon. Oh, hain naman to si Inday. Ah, Ito siyang kwarto, sir. Nahilalimtan nga iyang gamit, sir ba? May gani, wapa may kalakaw. Ha? Kaya asa na yung tao mo? Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000.